Tanawa ra gud Maria, napainlabayan eh. Gani, pero ang binaklayan clear, pinanang Mga bata, limpyuhan sa nato ning palibot kay Puerte Jung Hugawa. Yes, ma'am! Dali na, manglimpyo na ta. Ma'am, asa di ang among bagong classmate? Wala lagi siya ni tabang o panilhig. Gani, ma'am. Kamong duha ba? Panglimpyo na lang gud mo diha. Basi nalit lang di ay. Ano na si Maria Lucio, isipan kayo, dili na lang siya muliho kung iya. Alangan do dong pawik. Alam mo itong limpyohonon niya, kita rin mang limpyoon eh. Kadugay po niya. Yubi ay pangalan clear kay BT. Maujud, gadako na itong limpyon. Maria, madaling jud ta panglimpyo ron kay sige kag magulbul ka. Maria! Eh! Pikat bitaw. Maria, napa o? Kapay lusyo oh. Maria, tanawa Maria, sungog kanila. Sa dail lang na silang duha kay mga pangit man na sila. Hala, kabagno paningdalan pa yung sa eskwelahan oy. Magdali ko bi basi late na ko. Mga bata, ang inyong sagbot diri itapok ko. Hala ma'am, late na ba ko? Mo niya kung mga classmate. Kapag pinaarsa si iyong kilay. Maria, nakuas yung antipara oy. Sunod man yung kilay. Clear, dako mga kay tumbler, color green. Parehas og color sa iyong bag. Ako masiguro ilang gistoryahan. Gwapa pa man ko ano nila. Hi, BT. Ay, Biti, maayo kay nana ka. Ay lang kay nagpansina si Maria ug si Cleroy. Ana gyud na sila. Sumugan. Oy, manglimpyo na tanin yung tanan kay para dali ta mahuman. Maglihok yung tanan ha. Bite, kay wala ka man magdala og silhig. Pamunit na lang ang sagbot. Sige ma'am, ako sa ibuta akong tumbler. Madirty dyan niya akong hands. Ba? Maria, tanawa ra gud. Namulit sa gut, namungking pa. Pinti ani bayhana. Tanawa ra gud Maria, napainlabayan eh. Gani, pero ang binaklayan clear, pinanang Tanawa ra ninyo. Naunsa naman pud mo? tanawa si Dudong Pawis. Labtanan man daw kaayo. Wala. Tig ni si Maria ug si Claire ba? Si BT na po ilang gikabuangan o. Iwis ilang i-welcome. Ilahin ang gisumo. Maria Lucio, pinaana-ana pang naong ni Maria. Napoy clear na. Mga bata, pag humaning yung limpyo, adto mo sa covered court kay mag-attendance ta. Yes, ma'am.